Mayong gabi kaninyong tanan mga igsoon. Greetings in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Salamat sa sustaining grace sa atong buhi nga Dios nga sa kanunay ako naglaom og ang akong pagampo nga naa kita sa mayong kahimtang. Karong gabi una mag-share ako kaninyo sa pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan ato ning mapamalandungan diha sa 1 Peter chapter 5 verses 6 and 7. Ang uluhan niining maong mensahe nga akong i-share kaninyo karong gabi una, ang atong Dios nga mag-atiman. Our God who carries us. Atong basahon ug magdungan kita pagbasa sa verse 6 sa 1 Peter chapter 5. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Busa mapaubsanon, pagpailalom kamo sa inyong kaugalingon sa ilalom sa gamhanan nga kamot sa Dios, aron kamo ikatuboy niya sa igo gayud nga panahon. Verse 7, casting all your care upon Him, for He carried for you. Nga itugyan ninyo diha kaniya ang tanan ninyong mga kaguol, kabalaka, kay siya magabantay, magatiman kaninyo, magaampo kita. Ginoo, salamat niining gabi una, ikaw nagtugot na usab kanamo nga ang imong mga pulong madunggan sa matagusa, pinaagi nining broadcast nga live streaming. Salamat o Dios sa kadaugan, bisan pa sa resulta nga dunay kabag-uhan ug dunay kadasig kalipay ang imong mga kanakan ug sa tanan nga nagapaminaw sa imong mga pulong. In Jesus name, Amen. Niadtong June 24 ngadto sa 26 sa tuig 2005, si Billy Graham naghimo siya usa ka krusada, gitawag kining evangelistic meeting dito sa lugar sa New York. Dalaygon ng Dios, libo-libo ang nagdawat kan Jesus Christ nga ilang personal Lord and Savior diha sa ilang kinabuhi. Doon ay gibilin nga panugon si Billy Graham. Mao nga magampo gayud ang matag usa. Labi na gayud sa matag denomination adlaw o gabi. Nga kadtong nakadawat kang Ginoong Kristo, mo'y sinugdanan sa ilang bag-o nga kinabuhi nga kina magapadayon ngadto sa unahan. Daghang mihatag og testimonyo ni anang mao nga panahon. Gani ang usa ka 12 anyos nga batang babayi nga midawat kan Jesus Christ. Nagkanayon siya og mao kini ang iyang testimonyo. Mapasalamaton siya nga siya nakadawat kan Jesus Christ, gipasaylo ang iyang mga sala, dili na siya makaadto sa impyerno. Apan ang langit nun nga dapit uban sa Dios, naa ang kasiguruhan nga makaanha siya na anang maong dapit. Mga igsoon usa ka butang sa atong kasing-kasing. Gikinahanglan gyud ang matag usa nga makadawat, makaangkon sa personal nga relasyon diha kang Ginoong Kristo. Tinuod man gyud nga if any man is in Christ, he is a new creation. Busa importante di ay nga kining maong mensahe nga atong paminawan ni ining kagabhion. Ang akong pagampo nga kita madasig, mahupay, dunay paghagit, mapalig-on ang atong mga pagtuo, ug tudloan kita niining bahina sa balaang kasulatan. Nining katapusan nga sulat ni Peter sa chapter 5, iyag yun nga gipatin-aw
kung giunsa ug unsay angay natong itubag sa mga kamatuoran nga kanunay nato nga mabasa, mapamalandungan diha sa balaan nga kasulatan. Kung atong tan-awon dinhi sa versikulo 6 ug 7, mao kini ang atong panghunahuna karon ining kagabhion. Ang atong Dios mag-atiman. Our God who carries. Ang pangutana, unsaon nato pag sinati ang pag-atiman sa atong Dios? How can we experience a God who cares? Number 1, mga kaigsunan, ang una nga paagi nga kita gikinahanglan nga mutubag sa mga kamatuoran nga ang atong Dios moatiman, kinahanglan magmapaubsanon kita atubangan sa Dios. Kung atong mabasa dinhi sa verse 6, humble yourselves therefore under the mighty hand of God. Busa magmapaubsanon, pagpailom kamo, pagpailalom kamo sa inyong kaugalingon sa gamhanan nga kamot sa Dios. Kung maghisgot kita niining pulong pagka mapainubsanon sa Biblia, nagpasabot kini nga gawas nun kita sa garbo. Gawas nun kita sa pagka mapahitason. Kinahanglan ato ning masabtan tungod kay sa atong unod nun nga kahimtang naa magyutay kakulang ni ana. Apan kinahanglan usab nato mahibaluan kung sikinsa kita diha kang Kristo. Busa nining bahina sa Balang Kasulatan gipatin-aw gyud ni Pedro nga ang mga bersikulo kinahanglan nga ang mga Kristohanon mapaubsanon nga mga tawo. Gani gisgutan sa tulo ka bisis nining bahina sa Balang Kasulatan atong makita sa bersikulo 5a, mga batan-on nga lalaki magpasakop pagpaubos ngadto sa inyong mga tigulang. Bersikulo 5b, isulob ang inyong kagwalingon sa pagpaubos sa usag-usa. Verse number 6, ipaubos ang inyong kagwalingon sa ilalom sa kusgan nga kamot sa Dios. Busa di ay, ang pagpaubos mahinungdanon sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Kini usa ka timaan nga kana gipakita ang usa ka marka nga kita mga anak sa Dios. Walay mas makusganon nga pananglitan sa kasaysayan sa pagpaubos sa atong Ginoo mismo nga si Ginoong Kristo. Mapaunubsanon siyang gisunod ang kabubuton sa iyang amahan. Gipaubos niya ang iyang kaugalingon og miadto sa cross aron pagluwas kanato gikan sa atong kasalanan. Unsay resulta tungod niini gibayaw siya sa Dios nga labi kadako. Kung atong mabasa ang Pilipos kapitulo 2, mga bersikulo 8 ngadto sa 11, ug sa hingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo, nagpaubos siya sa iyang kagalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon o sa kamatayon sa cross. Ug tungod niini usab gibayaw siya sa Dios sa kahitasan ug gihatag niya ang ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Aron nga tungod sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod mga piko sa mga butang sa langit ug sa mga butang sa yuta ug sa mga butang sa ilalom sa yuta ug aron ang tanang dila managsugid nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Sa dihang nataw kita pag-usab, doon na kita'y relasyon sa Ginoo. Kita magpaubos sa atong kagalingon asa sa ilalom sa kusgan nga kamot sa Dios. Kinahanglan kitang makinabuhi matag-adlaw sa atong kinabuhi nga sama kan Jesus Christ nagpaubos siya sa iyang kagalingon. Dili gusto ni Jesus nga mag-antos siya sa sakit o pag-antos sa krus nga kana usab
dili makit-an sa mga kanakaniya. Sa dihang nagampo siya dito sa amahan nga ipaubos ang kupa gikan kaniya, unsay iyang sulti sa pagtapos sa pag-ingon, bisan pa ni ana dili ang akong pagbuot, kundili ang imong pagbuot mo'y matuman. Ang mga katawhan gisulatan ni Pedro aron dili magatubang sa pag-antos o paglutos nga naa diha sa taliwala. Apan dinhi giawhag sila nga magpaubos sa ilang kaugalingon, bisan unsa pa ang ilang mga kahimtang. Unsay sulat ug atong mabasa diha sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 17 ngadto sa 18, kay labi pang maayo kung maoy kabubuton sa Dios nga mag-antos kamo tungod sa pagbuhat ug maayo kay tungod sa pagbuhat sa dautan. Kay nag-antos usab si Kristo sa nakausa tungod sa mga sala, ang matarong tungod sa mga dili matarong, aron kita pagadad-on niya ngadto sa Dios sa gipatay siya diha sa unod apan gibanhaw diha sa espiritu. Igsuon ang pagsunod sa Dios mahimog magdala og pag-antos ug daghang pagsulay sa atong kinabuhi. Tingali adunay mga kalisod ug mga kabugat nga imong nasinati samtang ako nagsulti niini. Mga igsuon, ang pagka mapaubsanon mao ang tuban. Ang pagpaubos nagpasabot nga dunatay pagsalig sa Dios, imbis nga mosalig ta sa atong kaugalingon. Nagpasabot kini nga mosalig sa Dios bisan pa nga wala ta makasabot sa ato nga kahimtang. Ang ikaduha nga paagi nga kita kinahanglan nga motubag sa mga kamatuoran nga ang atong Dios moatiman, dili lang mapaubsanon atubangan sa Dios, apan magpatuboy sa gamhanang kamot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo, humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Unsay sulti sa Cebuano, aron kamo ikatuboy niya sa igo gayod nga panahon, ilalom sa gamhanan nga kamot sa Dios. Kung mapaubsanon kita sa atong kagalingon, unsay resulta ni ana, ang Dios mobayaw kanato. Iya kitang ipahitaas. Ang pagbayaw sa Dios gikan sa atong mga pag-antos, nagsulti din ang pulong sa gitakda nga oras. Kining COVID-19, duha ka bulan nga wala kita makahimo sa pagtigom sa iniusa diha sa pagsimba sa prayer meeting. Ang gitakda nga panahon, ang Dios maoy mopahunong niining tanan. Siya mubayaw kanato kung ang oras tukma na. Pagabayawon ta sa iyang panahon, dili sa atong panahon. Kining maong sulat nagpatinaw nga ang mga pag-antos nga atong giatuba, aduna gyud katuyuan sa atong kinabuhi, tinuod na. Daghang mga higayon nga kita nagatubang sa mga pagsulay, sa mga pag-antos, sa mga kasamok, ug dili kita mapailubon sa Dios. Mga igsoon, kung tangtango nato kining mao nga kasakit o gusto ta nga naa ang pagdali nga matangtang kinigikan sa atong kaugalingon, dili kita mo sulti nga pait kaining kahimtanga ug muhatod sa pagrebelde, apan ang pulong sa Dios matud pa sa Proverbio kapitulo 16 bersikulo 18, ang pagkagarbuso magauna sa pagkalaglag ug ang mapahitas-ong espiritu magauna sa pagkahulog.
Mga kaigsunan, ang garbo magpaubos kanimo. Ang pagpaubos magpataas kanimo. Personal nga nahibaluan ni Pedro dinhi ang konsepto sa pagkamapaubsanon gikan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo matud pa sa Lucas 14 versikulo 11, kay bisan kinsa nga magapahitaas sa iyang kaugalingon, iga paubos. Ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon, iga pataas. Mubasa usab kita sa Matthew chapter 18 verse 4, bisan kinsa nga magpaubos sa iyang kaugalingon ingon nga bata, mausab ang labing dako sa gingharian sa langit. Kung atong biyaan ang atong kinabuhi ug naatay willingness nga magpailalom kita sa gahom sa Dios, kining maong pag-antos iya kining gamiton alang sa iyang himaya. Ang atong pagkamapaubsanon ug pagsalig makita diha sa atong pagpaubos at tubangan sa atong buhi nga Dios. Ay ikatulong nga paagi nga kita kinahanglan nga mutubag sa mga kamatuoran nga ang atong Dios moatiman. Dili lang kita mapaubsanon at tubangan sa Dios, apan kinahanglan usab nga magpatuboy sa gamhanang kamot sa Dios. Ug ang ikatulo, magtugyan sa kabalaka ngadto sa Dios. Casting all your care upon Him, for He careth for you. Nga itugyan ninyo diha kaniya ang tanan ninyong mga kabalaka, kay siya magatiman kaninyo. Kining statement nga ang pagtugyan sa atong kabalaka, usa kini ka resulta o sangputanan sa pagpaubos, ingon usab nga gikinahanglan gyud nga kita magpaubos. Ang pagtugyan sa atong mga kabalaka sa Ginoo nagpasabot nga kita musalig sa iyang saad. Nagpasabot kini nga siya dunay kahangawa dinhi kanato. Kung ang Dios gamhanan, kung ang Dios dunay kaalam sa tanan, ang Dios muhatag og opportunity. Muhatag siya kanatog katakos nga kining mao nga kasinatian sa atong mga kaugalingon. Naagyoy kalipay nga siya gyud mo atiman kanato. Naatay pakigbisog sa mga kasamok, naatay pakigbisog sa pagsulay pag-antos. Apan ang Dios tugutan nato siya. Hatagan nato siya oportunidad nga mulihok alang sa atong kaayo o sa iyang himaya. Kining pulong, casting all your care, ang pagtugyan, ang literal niini nga, iitsa ang usa ka butang. Ang pangutana mga kaigsunan, nasakitan ba ka karon? Itugyan o iitsa ka ng imong kabalaka sa Ginoo. Naluya ka ba igsoon? Iitsa ang imong pagkahuyang diha sa Ginoo. Naluya ka ba? Ibutang ang pagkaluoy sa Ginoo diha sa imong nga kinabuhi. Nagantos ka ba? Itugyan ang imong kasakit diha sa Ginoo. Nahadlok ka ba? Ibutang ang imong kahadlok diha sa Ginoo. Muna'y giasoy sa Salmo 55 versikulo 22, itugyan ang imong palasanon kan Jehova ug siya magasapnay kanimo, dili niya itugot nga ang mga matarong-matarog. Busa di ay kining mao nga pagtugyan usa kini ka proseso nga nakinahanglan kini og panahon. Bisan unsa ang imong giatubang karon igsoon, ang pulong sa Ginoo ato nang iitsa, ato nang ibutang ang mga palasanon diha kang Hesus, kay ang iyang saad magasapnay siya kanato, dili niya itugot nga ang mga matarong gayud. Igsoon ang labing nindot niini. Kining atong palasanon wala ta mag-inusara.
Nag-alagad kita sa usa ka labi nga kusgan nga Dios sa atong kinabuhi. Labaw sa tanan, kanang maong labi nga kusgan nga Dios adunay igong pagtagad sa pagdala sa atong mga palasanon, sa pagdala sa atong mga lulan. Ang gusto lang sa Ginoo dinhi kanato nga itugyan ang tanan natong kabalaka. Nganha sa atong buhi nga Dios. Wala siya maghisgot dinhi nga itugyan ang pipila nato nga mga kahangawa. Wala pud siya musulti dinhi kanato nga itugyan ang kadaghanan sa atong mga kabalaka. Wala usab siya musulti dinhi kanato nga itugyan ang atong labing kadaghan nga pagatiman sa Ginoo. Apan unsa may sulti ni Pedro dinhi, itugyan ang tanan natong kabalaka o kaguol ngadto sa atong Dios. Kung maglisod ka sa pagbiya niya ng maong palasanon, sultihan ko ikaw igsuon kining mao nga bersikulo magdasig nga kana imong buhaton sa imong kinabuhi. Sa katapusan og ikaupat nga paagi nga kita kinahanglan nga mutubag sa mga kamatuoran nga ang atong Dios moatiman. Dili lang nga magmapaubsanon kita atubangan sa Dios. Dili lang magpatuboy kita sa gamhanang kamot sa Dios. Dili lang magtugyan kita sa kabalaka ngadto sa Dios. Apan magpaatiman kita pinaagi sa gugma sa Dios. Kung sulti sa pulong sa Ginoo sa verse 7, casting all your care upon Him, for He carried for you. Pagkanindot sa saad sa Ginoo, no? Itugyan ang tanan ninyong mga kabalaka kay siya magatiman kaninyo. Atong palakpakan ang atong Dios diyan ni ana. Usa kini ka inspiration alang sa mga anak sa Dios. Inspiration nga naagi kalipay sa pagtugyan sa tanan natong mga kahangawa sa Ginoo. Ang atong inspiration og kadasig nagagikan sa kamatuoran. Unsa? Siya magatiman kanato. Siya nagpangita sa matag usa kanato. Ngano nga ikaw maghunahuna nga wala siya pagtagad niya ng maong nga kasakit nga giantos nato karon ining panahona? Oo, nahibalaan nato nga kanang maong pakigbisog ang atong buhi nga Dios nagpangita siya dinhi kanato. Kung atong mabasa ang Matthew kapitulo 6 bersikulo 25 ngadto 26, tungod niini giingon ko kanimo, ayaw kabalaka sa imong kinabuhi unsa ang imong kanon ug unsa ang imong imnon ug bisan alang sa imong lawas unsa ang imong isulom. Dili ba ang kinabuhi labaw pa sa niining mga butanga ug sa lawas kay sa bisti? Tanawa ang mga langgam sa kahanginan. Kay wala sila magpugas ni sila nagaani o naghipos sa mga kamalig. Apan gipakaon sila sa inyong langit nun amahan. Dili ba kamo maayo kaysa kanila? Ang pag-ingon ni Jesus Christ dinhi, kung ang Diyos magbantay sa mga langgam sa kahanginan o sa mga liryo sa kapatagan, unsa pa kaha ang pagatiman niya kanato isip siya atong langit nun nga amahan. Naghunahuna siya pag-ayo kanato aron mahimo ang usa ka buhat dinhi kanato nga mahiangay kanato ang dagway og kinaiya sa atong manluluwas. Igsuon sulti mong tapad wala ka mag-inusara. Dili nimo kinahanglan nga pasanon ra ang imong palasanon. Dili kinahanglan nga magatubang ka sa daghang mga tentasyon. Dili kinahanglan nga muagi ka sa kalayo nga mag-inusara ka. Dili kinahanglan nimo ipadayon ang imong kabalaka o pagkaguol. Ang Dios adunay pagpakabana diha kanimo.
mao nga nagdasig siya kanato, mao kini ang atong inspiration sa atong kinabuhi nga itugyan ang tanan nimong kabalaka o kaguol ngadto sa atong Dios. Dunay usa ka pastor o nakigistorya sa iyang membro nga babayi. O gistoryahan niya ang usa ka babayi nga moingon nga wala siya problema nga ibutang ang iyang palasanon sa Ginoo. Unsa may iyang problema? Ang iyang problema mao nga padayon kini niya pagbalik-balik sa pagpunit o pagbitbit ang iyang problema. Human nga siya makasimba sa buhi nga Dios, ang iyang problema nga gibilin diha sa gate sa maong simbahan, iya na pod nga gipunit o gibitbit. Igsuon dili ka na ang tubag sa imong mga kasamo. Ang tubag mao, itugyan ang tanan nimong kabalaka sa Ginoo. Biyaan ang tanang kabalaka, iitsa ka na ngadto sa atong buhi nga Dios, ug siya dunay kahangawa diha kanimo. Unsaon nato pagsinati sa pagatiman sa atong Dios, ato ning tubagon sa kamatuoran nga siya gyud moatiman. Una sa tanan, kinahanglan magmapaubsanon kita atubangan sa Dios. Ikaduha, kinahanglan magpatuboy kita sa gamhanang kamot sa Dios. Ikatulo, kinahanglan magtugyan kita sa atong kabalaka ngadto sa Dios. O sa katapusan, kinahanglan magpaatiman kita pinaagi sa gugma sa Dios. Mao kini ang pulong sa Dios nga ang kamatuoran itugyan ang tanang kabalaka ngadto sa Dios kay siya dunay kahangawa sa matagusa kanato. Igsuon kung ikaw na panalanginan niining mao nga mensahe, ang pag-ampo sa matagusa kanato, ang atong kadasig kaniadto dihas pagpangalagad, musulti ta nga dasig pa mo sa tanan nga kalipay nga kanan Dios nga atong gialagaran, naa kanunay sa pagatiman. Ang iyang saad dili mo pakyas dinhi kanato, ug ngadto sa unahan mahimo kitang channel of blessing because of the love of Christ nga kini atong ipadayag musihag si Kristo dinhi sa matagusa kanato. Magampo kita. Ginoong Dios, salamat sa imong mensahe kanamo niining kagabhion. Salamat nga ikaw gayud magatiman kanunay kanamo. Ang amo lang buhaton nga itugyan namo ang tanan namong kabalaka uban sa hingpit nga pagsalig nga ikaw dunay kahangawa, dunay pagpakabana dinhi kanamo. Salamat sa imong mensahe kanamo nining kagabion nga nakahatag kini kanamo og dugang kalipay kadasig nga muuswag ang among mga kinabuhi diha sa among pagpangalagad nga nakanimo nga kining tanan dili gayud kawa. Salamat o Dios, ang tanang dungog himaya akong ibalik nga nakanimo. In Jesus name, amen ug amen. Dalaygon ng Dios nga nadunggan usab nato ang lain nga makahuluganon ug mabulokon nga mensahe nga nagdala og conviction sa matagusa dinhi sa atong kasing-kasing. God bless you ug usbo nako mayong gabi sa tanan.